Nining ikaduha nga simana, ikaduhang Domingo sa Kwaresma, atong nadungog ang mga pagbasa nga maghatag kanato og katin-awan o lamdag sa atong panabot samtang kita nagpuyo nining kalibutana. Sa unang pagbasa gikan sa basahon sa Henesis, gihisgutan dito si Abraham. Kung sa may giingon dito sa Ginoo kang Abraham, mingon siya nga, tanawa ang langit o ipha ang mga bituon kung makaihap ka ba. Makabuton kag mga kaliwat nga sama kadaghan ni ana. So dunay promise ang Ginoo nga tukang Abraham. Ato hinumduman nga si Abraham ug ang iyang asawa nga si Sarah walay anak. Unya, importante kaayo ang usa ka anak. Sa ancient world, life is very important. Otherwise, kung wa kay anak, walay kaliwatan, matapos ang imong kinabuhi, matapos ang imong tribo, wala, undang na ka, hanaw na, walay mo padayon sa inyong kinabuhi, sa tribo, ugaban pa. Karon ang Dios ipakita kang Abraham og giingnan niya hangad sa langit tan-awa ang mga bituon unya ipha kung makaihap ka ba kay makabaton ka og kaliwatan sama ni ini kadaghan. Promise. Mituo si Abraham sa promise sa Ginoo. Unya karon unsa man kaimportante ang promise sa Ginoo, kaliwatan sama kadaghan sa kabituonan sa langit. In their context nga tribal communities niya, this is not like our communities today. They live in a tribal context. Sa ila sa tribal context, different tribes, una na ay mga tribes nga mga mukonquer sa lain nga tribes, adunay panag-away sa mga tribo, o kung mag-away ang mga nagtribo, magbaus diri, baus dito, o sa ilang panag-away, hutdanay ang ilang kalaki, no, hutdanay. So kung moatake ko dito, unya na ay nangawala, nangadaot sa akong tribo, moatake ko pagbalik dito, hutdanay. Why limit? Unlimited revenge. Mao na nga sa Old Testament gibalaod mata bayrag mata. Kung mata ray nadaot dire, mata ra po imong dito panimaos mata ra pod. Kung usara ka buok patay dinhi, usara pod ka buok dito. Mao na ang ilang equivalent, equal justice kaniadto. No nga mata bayrag mata, ngipon bayrag ngipon. So dili hutdanay. Mao to later na it came. But in the beginning, tribal communities man na sila. Kung masuko kini nga tribo, musulong dito, hutdanay. Musulong po sila speakers, hutdanay. So diha, masabta na to ang kaimportante sa blessing, sa promise sa Ginoo. Promise siya nga, ang imong kaliwatan sama na kadaghan. Si Abraham ituo. Kay nga no di ay, ang kaliwatan, ang generations, will give Abraham security. Kay the more nga naa kay generations, naa kay kaliwatan, the more will become soldiers to protect your tribe. So, kana siya, ang promise nga kaliwatan, nagkahulugan og security for Abraham. Security alang sa iyang tribo. Security alang sa iyang katigayunan, nga dili kini mailog ni bisan kinsa. The more generations, the more security because the more soldiers you have. Ikaduha, kay sila agricultural land man, ang ilang setting is agricultural, dili para sa atong setting. Miingon ang Ginoo kang Abraham, isaad ko nga ihatag ko kining tibuok yuta ngadto sa imong mga kaliwat gikan sa suba sa utlanan sa Ehipto hangtod sa dakong suba sa Euphrates. So ihatag kining yuta. But ipasabot nga
ang blessing of generations or kaliwatan is kasiguruhan that there is abundant food supply. Kay agricultural setting sila, the more generations, the more people to till and to cultivate the land and to make that land productive for food security. So duha dinhi ang giingon sa ato nga ang kaliwatan nagpasabot og security, panalipod batok sa mga kaaway, ikaduha food security. So mao nga si Abraham mituo sa Dios. Og kini ang panalangin sa Ginoo nahitabo hinay-hinay. It did not happen like a magic. It happened in a gradual way. Yatagan siya anak, usa ka buok, si Isaac. Si Isaac yun ay duha ka anak, si Jacob o si Esau. Pagkahuman ni ana, si Jacob nanganak ngadto og 12 ka mga bata amtong 12 tribes of Israel. Until now, padayon. Kay those who believe becomes part or becomes the children of Abraham. Now, kung yun ini mga kaigsunan, importante ang promise sa Ginoo ngadto kang Abraham. Unya, kini nga promise katong tan-awon nay daghang mga tao. Kung kay daghang tao, bibo, there is life. Kung dunay kaliwatan, mupadayon ang imong tribo, mupadayon ang imong kinabuhi. Bisan og wa nakas kalibutan, mupadayon ang imong kaliwatan, so life continues. Unya, kung daghang kaliwatan, dunay food security, kay dunay daghan nga magtikad sa yuta og mupudos og pagkaon alang sa ilang community. Kwenta nga, ang promise sa Ginoo is abundant life. Mingi ba sa tanawa? Ang mga bituon, ipha, kung makaihap ka. Sabot ipasabot nga ang promise sa Ginoo nagkahulugan og abundant life. Ang promise niya nagkahulugan nga dili maisip o dili maihap ang mga panalangin sa Dios nga ihatag ngadto kang Abraham. And Abraham believed in God's promise. Sa pagsabot kaniya to sa karang kasabutan, ang promise sa Ginoo nagkahulugan lamang og physical blessing. Generation, nagkahulugan lamang og physical blessing, abundance of food, abundance of security, power to preserve and to protect them against the enemies. Mo na usual nga understanding. Apan ang Dios mipalawom niini, mipalawom nga ang iyang promise of abundant life is not just about food, not just about generations, but above all, it is about eternal life. Abundant life is about eternal life. Mo na nga, pagabot sa panahon gipadala sa Dios Amahan ang iyang bugtong anak aron pagluwas nato. When Jesus came, mubasa ta sa John chapter 10 verse 10. Mingon si Jesus, mianhi ako aron makabaton sila og kinabuhi nga madagayaon. In English, mingon siya nga, I came for them to have life to its fullness, life to its abundance, life to the full. So ang pag-ani ni Jesus, maudi ay ang pagpasabot ka nato nga ang promise sa Ginoo nga to kang Abraham does not only consist food, does not only consist men to protect them from attack from other tribes, and men and women to continue the life of their tribe, but above all, the promise of God to Abraham, abundant life, and this abundant life is eternal life. Now, sa atong gospel, gipakita ni Jesus ang iyang mga tinun-an sa iyang umaabot nga glory, kana bang kahimayaan nga iya kaniadto sa wa pa siya moan sa kalibutan, apan pag-anya sa kalibutan iyang gipiyaan sa makadiyot, unya iya mobalik siya didto. Ang mga tinun-an wa sila makasabot. Diba sadyang miingon si Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Miingon din si Jesus, ako magantos, ako dakpon, ako patyon, apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw. They never understand that. Wa sila kasabot. Busa miingon si Pedro, Lord, dili unta kana mahitabo nimo. Miingon si Jesus, pahawa sa tanas, ayaw pagbabag sa akong agianan. Pahawa diha. Unya karon, 1 week after that,
kay nakita ni Jesus nga ang mga tinun-an wa sila kasabot, unsay bot ipasabot niya, unsay kahulugan siyang pagpasakit. Nangaluya ang lampagtuo. Busa kining tulo ka mga tinun-an gidala ni Jesus nga tus bungtod dito sa Mount Tabor og didto nagampo siya. Karon nakita sa mga tinun-an ang paggilak, no, migilak ang naong ni Jesus, unya ang piste ni Jesus. Grabe ka ayo kaputi nga walay makapaputi sama ni ini sa tibuok kalibutan. Dito nakita nila ang himaya sa Ginoo. Unya naa si Moises, nakita nila, naa si Elias, nakita nila. Unya dunay panganod nga mipandong kanila og dunay tingog nga miingon, kini maong pinangga kong anak nga akong gipili, pamatian ninyo siya. Mga igsuon, ang transfiguration gipakita ni Jesus sa makadiyot sa iyang mga tinun-an nga ang kamatayon nga iyang pagasudlan adunay kahimayaan sa likod sa pagpasakit. Adunay kahimayaan human sa pagpasakit ni Jesus. Adunay pagkabanhaw human sa iyang kamatayon. Adunay kahimayaan nga pagadangatan ang atong Ginoo will not end in a tragic death but will end in a glory, in glorious throne. Mo end up dito ang Ginoo. So karon gipalili niya ang iyang mga tinun-an to give them strength, to paghatag nila og kadasig, paghatag nila og kanang inspiration, paghatag og kaligon silang pagtuo nga bisan man mag-antos o mamatay si Jesus apan adunay nagpaabot di ay nga kahimayaan ug kana dili makabot kung dili moagi si Jesus sa kamatayon. Iyang gipasabot karon ang abundant life nga giingon ni Jesus, I come to give them abundant life, life to its fullness. Maangkon lamang kung siya muagi nining kamatayon. Kay diha sa kamatayon ni Jesus sa krus, mibuhagay sa kalibutan ang kapuno sa grasya. No? Gikan sa kasing-kasing nga puno sa gugma, that sacred heart of Jesus, gipabuhagay sa kalibutan ang grasya, divine mercy. At makita nga, pagkamatay ni Jesus, ang gugma, ang grasya nga nas iyang kasing-kasing, mibuhagay sa kalibutan. Aron ang kalibutan mapuno sa iyang grasya. Glory. Ang kahimayaan dili makabot kung dili si Jesus muagi sa kamatayon. Iyang gipasabot o gipalili niya ang iyang mga tinun-an. Na kung ingon ini atong hinumduman mga igsuon nga ang promise ni Lord kang Abraham, abundant life. Apan ang panabot sa abundant life very physical. Pag-abot ni Jesus gipalawman, gihimo niya kini nga blessing for abundant life does not only consist of physical blessings but much more on spiritual blessing, life together with God. Asa dapit, maingon si San Pablo sa ikaduhang pagbasa, kita mga lumulupyo sa langit, og mahinangpon kitang nagpaabot sa pag-anhi sa atong manunubos, gikan sa langit. Kita di ay mga lumulupyo sa langit. So mo nga gipalawman ni Jesus ang pag-abot, sa pag-abot niya, gipalawman niya ang promise dito sa Old Testament. Habi nato ang promise si God kang Abraham, it consists only of physical blessings at generations and land and food security. But for Jesus, this promise of life abundance is not only physical but above all spiritual. Busa karon kita nga mga luwas sa Ginoo gipakamatyan niya. O sa may atong buhaton, mayngon si San Pablo nga kita magkinabuhi nga subay sa tuyo sa kamatayon ni Jesus ni anang krus. O sa iyang ingon kanato sa ikaduhang pagbasa. Gisultihan ko kamo niini sa makadaghan aron sublion ko pag-ingon nga uban sa mga luha nga dunay daghang mga magtutuo karon
kansang pagkinabuhi sukwahi sa tuyo sa kamatayon ni Kristo sa krus, musangko gayud sila sa impyerno. So mingon si San Pablo nga daghay mga tao nagtuos Ginoo apan ang kinabuhi sukwahi sa mensahe sa krus, sa mensahe sa kamatayon ni Jesus ni anang krus. Busa nag-awhag siya nga magkinabuhi kita nga matarong, magkinabuhi kita nga uyon ni anang kamatayon ni Jesus sa krus. Busa unsaon man nato pagkinabuhi nga sumala sa purpose sa kamatayon ni Jesus sa krus, kinahanglan mamati kita. O sa iyon sa gospel karon, miingon ang amahan, kini mao ang akong anak nga akong gipili, pamatia ninyo siya. So mga igsoon, katong tan-awon, so Old Testament, may promise si Lord. Sa iyang promise, abundant life. Sa Old Testament, ang understanding, generations, land, abundance of food, security. Pag-abot ni Jesus gipalawman, ang promise, dili lamang physical promise, kundi spiritual promise, spiritual life, life eternal with God. Mao nga kinahanglan mamatay si Jesus sa krus aron ang kahimayaan atong maangkon. O kita nga gipakamatyan sa Ginoo, mga lumalupyo di itas langit. Kay lumalupyo man kas langit, aduna tay gitawag og code of conduct, how to live as residents of heaven. Mao nga mingon si San Pablo nga magkinabuhi kita nga uyon sa kamatayon ni Jesus sa krus, o likayan nato ang pagkinabuhi nga supak sa kamatayon sa krus. Unsa may giingon sa supak sa kamatayon sa krus, unsa man kini nga matang sa kinabuhi? Ingon si San Pablo, gipakadiyos nila mao ang kailibgon nga lawas nun. Nagpasigar po sila sa angay unta nilang ikaulaw, ug naghuna-huna sila lamang sa mga butang nining kalibutana. So ang ato di ay samtang we stay here on earth for a while, ang ato di ay orientation is towards heaven. Lumulupyo tas langit. O samtang ni ata dinhi, we prepare ourselves. Samtang ni ata dinhi, this is our rehearsal period to live in that heaven. So kumao ni, ang atong kinabuhi should be oriented and we conduct ourselves based on the purpose of the death of Jesus in the cross, that He saved us, that He died for us. Muna itong puyan. Kung saan nato pagpuyo ni ini, kinahanglan maminaw kita sa pulong sa Dios. Kaya ang pulong sa Dios, maghatag ka nato og kahaya sa atong salabutan og mag-iwag sa atong agianan. Mao na giingon sa Salmo, o kana sa ginakanta nato mitag, Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Ginakanta na nato. Busa mga igsuon, dili kita mupuyo sa kinabuhi nga sukwahi. Mao na nga matag tuig magsaulog kita Kwaresma, magsaulog kita sa panahon sa paghinulsol, kay ngano di ay along the way there are many times nga we conduct ourselves according to the world's criteria, not according to the precepts of the Lord. Muna nga sa kalibutan, away diri, away dito, bangi diri, bungkag dinhi, tikasay dinhi, tikasay dito, daghan kaayong mga dili maayo, and these are all against the purpose of the death of Jesus. Kini panag-away karon sa atong nasod, panagbangi, kay ako pabor ani, dugangan pa sa incoming election, pabor ako ani, mag-away ta. That is not according to the purpose of the death of Jesus. Kanang mayon ka nga, ako basta malipay ko, never mind others. That is not according to the purpose of the death of Jesus. When we hate others, when we do not be concerned for others' needs, that is not according to the purpose of the death of Jesus in the cross. Ingon si San Pablo, asa tapadong kung maunay ato, pag-away, pagdumot, kaligot-got, kapungot, kalagot, tinikasay, kanang kuan dinautay og uban pa nga sumala sa kalibutanong kriteria, nagpuyo ta na o sa San Pablo, modangat gayud sila sa impyerno. Gusto ka, may hiadto ta didtos kayo.
Ning kamot jud ta nga kita nga nagtuos Ginoo, dili nato himuon ang atong political affiliation, ang atong mga gidapigan, dili nato himuon nga babag nga magkahiusa tang tanan. Dili nato himuong babag ang atong kalibutanon nga pagpuyo nga mababagan ang atong pag-adto sa langit. Busa samtang nakas kalibutan, ning kamot lang ta magbinuutan. Samtang tas kalibutan, ning kamot lang ta nga magampo gyud ta. Maningkamot lang ta nga mutabang sa uban kutob sa atong mahimo. Maningkamot lang ta nga mahimong maayong tao ngadto sa uban bisan kun ang uban dili maayo nganha kanimo. Manindog kitang tanan og ato karon nga ipadayag ang atong pagtuo.